Psalms 23:4 o Psalms 27 verse 1. Bisan maglakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ako mahadlok sa bisan unsang dautan, kay ikaw uban man kanako. Ang imong bunal ug sungkod naghupay kanako. Verse 1 sa chapter 27, nagaingon siya, ang Ginoo maong akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Kinsa man ang akong kahadlukan? Ang Ginoo maong akong mao ang salipdanan sa akong kinabuhi. Kinsa man ang akong kalisangan. Ang Dios nagapanalangin sa iyahang nga pulong takna karon sa kabuntagon. Now, faith is one of God's most important gifts because we are saved through faith. And we are also called to live by faith every day sa ato ang kinabuhi nato. Yet, doon na yung mga sirkumstansya nga diin nakahimo o nga nahimong hinungdan nga atong pagtuo diha sa Ginoo medyo gaatras-atras o gatayog siya. Mahimo unya ang kini mao ato ang sundon sa ato ang kinabuhi kung kita magpadala niini na mga negatibo na mga panghitabo sa ato ang kinabuhi, labi na gyud kung magaduha-duha kita sa kaayo sa Ginoo. Now, the Bible includes examples of people who walk by faith, naglakaw diya sa pagtuo, o katupong mga tao nga napakyas pod sa pagsalig diya sa iyaha. So diha sa Bible, dili tanan na mga tao kanang strong gyud sa ilahang nga faith, kundi naapoy mga tao diya sa Bible nga medyo na-fail sila ni ining bahin sa pagtuo sa Ginoo. Now in these stories, nga ato ang paghisgutan karon, ato ang tan-awon kung unsaon nato pag-determines kung ang ato abang pagtuo nagakapakyas ba or kini nagatubo nga lig-on. Kung imuhang i-evaluate ang imong kaugalingon, mahibaluan nimo kung ikaw ba nagagrow ba gyud nga lig-on diha sa imong pagtuo or hinay-hinay na ka nga naga-fail sa imong pagtuo diha sa Ginoo. I mean kanang nagaluya. Nagahinay. Medyo dili na inana ka strong ang imong faith dira sa Ginoo. Now, nga tuang theme guys gutan is experiencing faith failure. Now, a faith failure can be defined as failure to express faith. Ang pagtuo gani nga na fail, pwede nato kini nga i-define nga kini nahimong failure tungod sa imuhang kapakyasan dira sa pag-express sa imuhang faith o sa imuhang pagsalig dira sa Ginoo sa diha nga ikaw gi-confront sa nagkalalain na mga challenges sa kinabuhi, mga pagsulay o mga temptation. Now, one of the most obvious examples of this is found in Numbers chapter 13 and chapter 14 na ang Dios nag-rescue niining iyahang mga kaanakan o niining mga Israelites gikan sa nasod sa Ehipto o gikan sa ilang pagkaulipon sa nasod sa Ehipto. Now, during sa ilahang pagpanaw, padulong ngadto sa Promised Land nga diin mao ang Kanaan nga gisaad sa Ginoo sa ilaha, dili basta-basta ang ilahang mga naagian. Kinahanglan pa nga pikason, ihiwalay, bulagon sa Ginoo ang i-divide sa Ginoo ang kining ginatawag Red Sea aron lamang nga sila makaalingkawas gikan sa mga Egyptian soldiers nga naggukod kanila. Now, dili lang na mao ang gihimo sa Ginoo sa ilaha, kundi gigiyahan pa gyud sila sa Ginoo during sa ilahang panaw didto sa kamingawan didto sa kamingawan o didto sa wilderness samtang nagapanaw sila padulong ngadto sa Kanaan o sa yuta sa Kanaan. Nga diin ang Dios nagsaad kanila nga ihatag ngadto kanila. Now, pag-abot nila ngadto sa tuol na sa Kanaan, tuan na sila dito sa medyo tabok. Medyo tingali haduol na sila sa Promised Land. Gipulong una sila ni Moses niadtong panahona
ug si Moses nagpili kanila og 12 ka mga espiya o spy na diin mao kini ang maniid dito sa yuta sa Promised Land. Now, kining 12 ka mga tao nga gipili ni Moses, mga pangulo kini sa matag tribo dira sa Israel. Ingon pa ni Moses, "See what the land is like." Tan-awan ninyo dito kung unsa ang yuta dito Ingon pa niya. Or tan-awa usab ninyo, susiha usab ninyo kung ang mga tao ba nga nagpuyo dito kusgan ba o huyang? Or gamay lang ba sila or daghan ba sila? Ug tan-awon usab ninyo kung unsa ang ilang mga syudad nga diin ilang gipuy-an. Or ang ilahang mga kuta o ang ilahang mga balay kuta ba or tulda ba? Ug tan-awa ninyo ang tibok yuta sa Kanaan. Kung kini ba siya tambok o umaw. Kana bitong wala nay tambok, dili na taba, umaw ang tawag ana sa uban. Ug tan-awon usab ninyo dito kung aduna bay mga kahoy or wala. And then make an effort then to get some of the fruit of the land. Ug tinguhaan ninyo nga makadala mo og prutas nga gikan sa mao nga yuta according pa sa verse 18 to 20 sa Numbers chapter 13. Now, when the spies returned after 40 days sa ilang pagpaniid dito sa Canaan, they gave an account what they had seen. Ilahang gisugid sa atubangan ni Moses ug ni Aaron ug sa congregation sa Israel kung unsa ang ilang nakita dito sa Canaan. Sa diha nga may pauli sila after 40 days, miingon sila nga ang kadto nga yuta grabe gid katambok ug kadto nagaagas ang honey ug ang milk adtong yuta. Apan adunay problema nga ilang nakita. Ang nagpuyo dito mga ligon, mga kusgan. Ingon pa nila, mga kusgan ug ang ilahang mga syudad grabe ka ligon ug kadako. Ang ilahang mga paril, ilang mga pader. Now, ug labaw sa tanan, nakita namo dito ang mga descendants ni Anak. Kaning tribo ni Anak gitawag ni sila og Anakians. Abot pa sabot, pag maingon gani ka nga kaliwat ka ni Anak, mga giant ni sila na mga tao, mga dagko na mga tao nga gisgutan diya sa Biblia na gitawag po din nila og Nephilim. Nephilim, mga giant. Now, ato tan-awon, the spies came to differing conclusion. Ingon pa dira. Now, although all the spies saw the same thing, apan ang ilahang mga recommendations managlahi-lahi. Nganuman, tungod kay out of 12 spies nga gipadala ni Moses dito sa Promised Land o dito sa Canaan, adunay duha nga lahi ang ilahang report na gisulti ngadto sa congregation sa Israel o ngadto sa atubangan ni Moses ug ni Aaron. Now Caleb told the people, "We should by all means go up and take possession of it, for we will surely overcome it." Sa ingon ni Caleb, katong duha ka mga tao, kini sila mao si Caleb o si Joshua. Now, usa sa ilaha nga ginganlan og Caleb, mingon sila, musaka kita dito o mutungas kita dito dito sa Canaan kay sigurado gayud kita. Ingon pa niya tungod kay masiguro gayud nato nga kini ato ang maangkon. Tungod kay ato gayud silang mapildi. Matud pa sa verse 30. Apan ang uban kanila mitingog katong mga napulo ka buok, ingon pa diri we are not able to go up against the people, for they are too strong for us. Ingon pa dili kita makahimo sa pagtungas dito og makigbatok niining mga tawhana kay mga strong kini sila kay kanato. Mga kusgan kini sila kay kanato. Kusgan ra kaayo sila alang kanato. Ug ang among nakita dito mga dagko na mga tao, ingon pa diri daw sama lang mi og apan-apan dira sa ilahang atubangan tungod sa ilahang kadagko. In verse 30 and 33. Now atong balikan kung unsa ang purpose ni Moses nganong nagpadala siya og spies dito sa Canaan. Now si Moses nagpadala siya og mga espiya dito sa Canaan to determine what was the best strategy for conquering the land. Gipadala ni Moses kining 12 spies kay aron mahibaluan nila kung unsang klase nga estratehiya ang ilang gamiton aron sa pag-ilog sa mao nga yuta. Apan
napulo kanila nagbalita og dautan nga mga balita. Diin nakahatag kini og discouragement sa tanan ng mga tao nga mao'y hinungdan nga dili na sila gusto musulod sa mao nga promised land o sa mao nga Canaan. Only Caleb and Joshua believed God would enable them to take the land that He had promised to them. Ang nagmaisugon lang nga mituo sa Ginoo nga ihatag sa Ginoo ang mao nga yuta diha kanila is si Caleb ug si Joshua ra. Pero the rest kining 10 kabuok ka mga spies, sila kining nagbalita og dili mao nga balita ngadto sa congregation sa Israel, then may resulta kini sa discouragement sa mga tao nga na-discourage sila tungod sa mao nga bad report na gihimo niining napulo ka espiya. Now the 10 spies faith failure spread to the people. Tan-aw na to. Kining napulo ka espiya nadaog sila sa ilahang pagtuo, na fail sila diha silang pagtuo ug ang ilahang kapakyasan diha sa ilang pagtuo sa Ginoo ni spread kini, mikaylap kini diha sa bagang panon sa katawhan sa Israel. Diin ang congregation mismo sa Israel mas gipili pa nila nga tuuhan ang kining dautan na balita niining napulo ka espiya kaysa pagpaminaw sa balita o sa maayong balita nga gidala niining duha ka tawo na si Caleb ug si Joshua. Now, and they gambled against Moses and Aaron and saying, usa ilang giingon, unya ang tibuok nga katilingban mipatugbaw sa ilang tingog ug naninggit ug ang katawhan ng hilak niadtong gabhiuna ug ang tanang katawhan sa Israel nagbagulbol batok kang Moses ug batok kang Aaron ug ang tibuok nga katilingban miingon kanila, maayo pa unta ug nangamatay kami didto sa yuta sa Ehipto ug maayo pa unta ug nangamatay kami niining kamingawan. See? Tungod sa bad report nagihimo niining 10 spies o napulo ka espiya, ang mga tao nagbagulbol diha kang Moses ug kang Aaron ug niingon sila nga mas maayo pa nga namatay na lang unta sila didto sa Ehipto o kaha didto sa kamingawan. Tanawa unsa ang nahimong resulta diha sa faith failure niining napulo ka espiya. Now, kung ato padayon ingon pa ni Dria, og nganong gidalaman kami sa Ginoo nining yuta aron mga pukan pinaagi sa espada? Ang among mga asawa ug ang among kabataan mahimo nga tukbunon, dili ba maayo pa kanamo nga mamalik sa Ehipto? O tan-awa, luyo sa kamaayo sa Ginoo sa ilaha, giluwas sila, gitabangan sila, gigiyahan sila gikan sa paggawas nila sa promise o dito sa Ehipto, hangtod nga naabot na sila dool sa promised land. Tungod lamang sa dautan na balita o tungod lamang sa faith failure niining napulo ka espiya, sila nawad-an dayon og pagsalig sa Ginoo. Gibasol dayon nila si Moses ug si Aaron ug miingon sila, may pa nangamatay na lang untami didto sa Ehipto o diha baka sa kamingawan. Gidala pa mi sa Ginoo nining dapita aron mga matay sa espada. Dili ba maayo pa kanamo nga mamalik sa Ehipto? Tan-aw unsa ilang gihimo. Maayo pa daw nga mobalik na lang sila dito sa Ehipto kaysa pagsulod dito sa promised land. Ato ang sabton, sulod sa taas sa panahon sa ilang journey para lang yun makaabot sila sa promised land, mas duol na sila sa promised land kaysa Ehipto. Medyo layo na ang ilahang distansya dito sa Ehipto ug mas duol na sila sa Canaan. Pero ning bahina, buot gyapon nila mobalik dito sa Ehipto tungod sa ilahang pagpaminaw niining napulo ka espiya nga napakyas sa ilahang pagtuo diha sa Ginoo nga diin na malita og dautan ng mga balita nga may resulta sa kahadlok niining mga pipila o niining mga katawhan sa Israel. Now, the prospect of difficulty caused the people to forget all the ways God has blessed them and prove Himself faithful. Tanawa, tungod sa ilahang kahadlok dira sa posibleng nga kalisdanan na ilang masagubang kung musulod sila sa promised land, nahikalimtan nila ang gihimo sa Ginoo sa ilaha.
Kung giunsa sila sa pagpanalangin, unsa sa pagpamatuod sa Ginoo, pinaagi sa iyahang pagkamatinumanon sa iyang saad kanila. Tanawa? Ha? Giluwas sila sa Ginoo, gipagawas sila sa Egypt, gipalatas sila sa dagat nga pula. Unya, gigiyahan sila dira sa ilang journey sa wilderness aron lamang makaabot sila dito sa promised land. Og ning taknaa nahikalimot dayon sila. Diha nahikalimot sila niining kamaayo sa Ginoo, niining gibuhat sa Ginoo tungod lamang sa negatibo nga balita nga ilahang nadunggan niining nga pulo ka espiya. Now, instead na mutuo sila sa Ginoo ug mupadayon sa pagsalig nga ang Dios mutuman sa iyang saad kanila, dili unta sila muingon nga mubalik sila sa Ehipto aron magpaulipon pagbalik dito. Tanawa, tungod lamang sa dautan na report, kini na mga tao mituo sila o buot na nila mubalik sa Ehipto nga way lipod-lipod o way pagduha-duha, gikalimtan nila ang kamaayo sa Ginoo. Higala igsuon, kung ikaw man naa ka sa kalisdanan, ayaw kahok ni ana ang kalisdanan, hinumdum itong kamaayo sa Ginoo sa imuha. Ayaw kuing na nga sukad ka na himugso, wag gihimo ang Ginoo nga maayo sa imuha. Nganong hantod karon buhi pa ta? Tungod kay maayo ang Ginoo. Nganong hantod karon gaginhawa pa ta? Kung nganong nining buntaga nakamata ta, tungod kay maayo ang Ginoo. Kalimtan na lang ba na nimo? Tungod lamang sa mapagsulay, naimuhang nahiaguman, sama niining mga Israelites na nahikalimot sa kamaayo sa Ginoo, tungod lamang sa dautan na balita, may tungod sa atua dito sa Promised Land, gi-report niining mga napulo ka espiya. Natong tan-awon, Joshua and Caleb tried to reassure the people, saying, niining bahina, tingog kini si Joshua ug si Caleb aron lamang kanabitong i-reassure sa mga tao nga safe lagi ang pagsulod sa Kanaan o i-allow lagi sa Ginoo, tugutan lagi sa Ginoo na makasulod ta sa Kanaan. Naingon pa niya, if the Lord is pleased with us, then He will bring us into this land and give it to us. Kung ang Dios, ingon pa ni ining Joshua and Caleb, kung ang Dios nahimuot kanato, then iyaha kitang dalahon pasulod niining yuta nga iyang ihatag kanato. Kining yuta nga diin nag-agas ang mga milk ug ang honey o dugos. Naingon pa niya, only do not rebel against the Lord and do not fear the people of the land, for they shall be our pride. Their protection has been removed from them and the Lord is with us. Sigurado si Joshua and Caleb na makasulod sila sa Promised Land, kay nasiguro sila nga ang Dios nahimuot sa ilaha. Pero ang gusto lamang ni Caleb ug Joshua nga dili magrebelde ang mga tao diha sa Ginoo, ug dili dapat kahadlukan ang mga tao nga nagpuyo dito sa Kanaan tungod kay mahimo lamang sila nga pry sa Ginoo or paon o kanunon. Ug ingon pa diri, their protection had been removed from them. Ang protection sa mga tao nga nagpuyo dito sa Promised Land, gi-remove na to sa Ginoo para magmadaugon ang Israel kung i-conquer nila ang Promised Land. Pero kini wala paminawa sa mga congregation sa Israel. But the congregation chose to listen to the wrong voices rather than trust the word of Almighty God. Sige mo, yan yung mga tawhana, imbis maminaw sila sa gisulti ni Joshua ug ni Caleb, naminaw sila sa mga sayop na mga tingog o report ni ining napulo ka espiya ug napakya sila sa pagsalig sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o pagpaminaw sa tingog sa gamhanan nga Ginoo. Now their unfaithfulness cost them the Promised Land. Instead of possessing Canaan, they wandered in the wilderness for 40 years until they all died. Only their children, along with Caleb and Joshua, were allowed to enter the land. Tungod sa kabagulbulan ni ining mga tao,
Gisilutan sila sa Ginoo. Ingon pa, ang nagpangidaron og 20 anyos pataas, katong tanan nga nagbagulbol sa Ginoo, wala makasulod sa promised land. Buot pa sabot katong nagbagulbol nga nagpangidaron 20 pataas, wala to sila makasulod sa promised land. Ingon pa ang chapter 14 sa Numbers. Ang nahitabo kanila nangamatay sila diha sa kamingawan. Ug ang ilahang mga anak nga wa mahibalo sa ilang gibuhat, nahimo usab sila nga tigbalantay og karnero sulod sa 40 ka tuig, og nangamatay usab sila diha sa kamingawan. Tanawa, unsa ang consequence sa ilahang pagka-unfaithful diha sa Ginoo? Unsa ang consequence sa ilahang pagkabagulbulan diha sa Ginoo? Nahimo hinuon nga rason nga wala sila pasudla sa Ginoo sa promised land. Nangamatay sila diha sa kamingawan, ug mao kini ang isa sa mga reason nganong imbes masulod lang unta ang promised land og pila ka adlaw, milungtad sila og 40 ka tuig nga naglatagaw diha sa kamingawan tungod sa ilahang pagkabagulbulan dira sa Ginoo. Now, ato ang tan-awon, what causes faith failure? Unsa ba ang nahimong hinungdan nganong kita ma-fail man usahay ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo? Now, there are valuable lessons in this story to help us understand why faith may falter. First, fear of failure. Kahadlok nga mapakyas. Unsay hinungdan daw nganong mapakyas ka diha sa imong pagtuo sa Ginoo? Tungod sa kahadlok nimo nga mapakyas. Ingon pa, for God had not given us as the spirit of timidity, but of power and love and disciplines. In 2 Timothy chapter 1 verse 7 nga nag-ingon, ang Dios wala naghatag kanato og espiritu sa katalaw, apan espiritu sa gahom, sa gugma. The Lord doesn't want us to yield to our fears, but to cling to His promises. Naman tayo mga fears sa kinabuhi, mga gikahadlukan sa kinabuhi, pero dili gusto ang Ginoo na magpaulipon ka, magpagapos ka sa imuhang kahadlok. Kay kung magpagapos ka sa imuhang kahadlok, mauni ang makakos kanimo na ma-fail ka dira sa imuhang pagtuo sa Ginoo. Hinuon gusto sa Ginoo nga imbes na mahadlok ka, mukling na hinuon ka diha sa saad sa Ginoo. Like the Israelites, ingon pa, we have every reason to believe God because we have experienced His faithfulness. Ang mga Israelites, they have all the reasons to believe in God. Pero nagpadaog sila sa kahadlok. Hinungdan nga ang uban kanila napakyas sa pagsulod dito sa promised land. Tungod kay nagpadaog sila sa ilahang kahadlok. Nagpadaog sila sa ilahang kahadlok. They have all the reasons to believe in God. Tungod kay gipakita na sa Ginoo ang iyahang pagkamatinumanon, ang iyahang pagkagamhanan diha sa congregation sa Israel, sukad pa sa iyahang pagtabang kanila aron makagawas gikan sa ilahang pagkaulipon didto sa nasod sa Ehipto. Pero ning panahon na nahikalimtan nila ang kamaayo sa Ginoo, ang gibuhat sa Ginoo tungod sa kahadlok. Higala igsuon, you have all the reasons aron ka dili magpadaog diha sa kahadlok. Hinumdumi lang ang kaayo sa Ginoo sa imuha. Pila ba ka mapagsulay ang imong nagian? Pero hangtod karon niya ka, buhi ka tungod na sa kamaayo sa Ginoo. Na kung naamang kay pagsulay karon, hinumdumitong kamaayo sa Ginoo. Hinumdumitong gihimo sa Ginoo nga maayo dira sa imong kinabuhi. Ikaduha, nganong ang atuang faith ma-failure o ma-fail kini tungod sa false information. Labi na karon kay nag-uso ang kaning mga fake news, adto kag social media, Facebook, Twitter, Instagram, uban pa ng mga media outlet nato diri sa ato ang nasod nato diin naga-spread og mga false information. Now kung maminaw ka ani na mga false information, mao na hinungdan nga mapakyas ka sa imong faith sa Ginoo. Look what happened sa America. Ha? Kisa tong ilahang
black nga tao dito nga gipatay o namatay sa pulis. Wala pa may gawas ang resulta sa autopsy. Unsa nay gihimo sa mga tao? Garali, galuting. Gipangguba ang mga establishment nila dito Gipangawat ang mga baligya sa mga supermarket dito Then pila ka mga kinabuhi na kalas kapalit lang adto ni Floyd nga napatay o namatay during sa pagdakop sa pulis. Pero unsa ang nahitabo? Tungod kay sa diha nga namatay to siya, wala una nila gihulat kung unsa ang cause ato. Ila dayon gidesisyonan nakadto gipatay to sa white American nga pulis. Hinungdan na mialsa, nagpadala sila sa ilang kasuko nga uban sa walay pagsusi kung unsa ang tinuod nga unsa gid ang pinaka hinungdan nganong namatay to siya. Mialsa dahil ilang kasuko, nagrayot, nagrumble dito pati pulis napatay pa nila. Napas sila yung mga pulis napatay. Na mga civilian na namatay, mga establishment na naguba karon. Tanang dapit sa Amerika na ay mga rally tungod sa false information. Giulat unta unsa unsay resulta sa autopsy ato. Then dito na ibaluan, ulahin naman dito sa sakit. Kaya lang, ang nahimong sa laod adto sa mao nga pulis, kay wala niya paminawa pag-ingon sa negro nga maglisod sa ginhawa. Pero wala niya gipaminaw. Wala gipaminaw sa mga pulis, kay abi niya nag-atik-atik ra siguro to. So hinungdan nga gibaliwala namatay. So pasangin lang ang pulis. Now, false information. Di lang sa ila, bisan sa Pilipinas dagantag mga false information nga ato ang masagap nga kung atong paminawon maka-discourage gyud sa ato Unsay nahitabo nini ng mga Israelites nganong nahimo silang failure dira sa ilang pagtuo sa Ginoo ug nahimong maoy hinungdan nganong wala sila kasulod sa promised land tungod kay naminaw sila sa false information niining napulo ka espiya nga mikuyog kay Joshua ug kay Caleb dito sa promised land during sa ilahang pagpangispiya dito sulod sa 40 ka mga adlaw. Now, ingon pa, although all 10 spies saw the same things in Canaan, only Caleb and Joshua trusted God because they remembered His faithfulness in delivering them from Egypt. Tanawa, only Caleb and Joshua lang ang misalig sa Ginoo kay gihinumdum nila ang pagkamatinumanon sa Ginoo sukad sa pagluwas sa Ginoo kanila diha sa pagpagawas sa ilahang pagkaulipon dito sa nasod sa Egypto. Foolishly, the people listen to the wrong voices and believe the dire prediction. Subo kayo huna-hunaon. Gamas naminaw pa sila dito sa napulo ka mga bakakon ng mga espiya. Ug napakyas sila sa pagsalig sa Ginoo. Mas gipaminaw pa nila ang mga wrong voices ug mga sayop na mga prediction ni ining napulo ka espiya. Higala igsuon, magsugod o ka-feel ang imuhang faith sa Ginoo tungod sa false information. Labi na ng balita bitaw na naibrood og maayo nga diin muhatag na noon og kahadlok sa mga tao. Mao ni isa kun imong paminawon, mahadlok ka, madala ka hantod na maluya ka. Hantod mo resulta nga hopeless ka na sa imuhang kinabuhi nimo. Labi na ning mga COVID karon. Kung di ni patarungon og balita diha sa mga tao, naalay musulti ani nga nay naglatagaw da nga naay COVID. Mga tao, kung maminaw dayon diritso, o dili paminawon tong or kuhaon tong facts posible gyud na madaog gyud sa kahadlok. Another one, fail to recall the Lord's Passover. Napakyas kining mga tawhana sa paghinumdom sa gahom sa Ginoo nga gihimo panahon sa ilahang paggawas didto sa nasod sa Egypto padulong sa wilderness o ngadto sa promised land. Now, the congregation response to the situation was not based on the proven capability of God, but on themselves and their inability to conquer the land He had promised them. Unsa ang nakita sa congregation? Paano? Unsa ang ilang gihimo as a response sa mao nga sitwasyon? Their response was not based on the proven capability of God, but rather on themselves and their inability to conquer the land He had promised. Wala nila nakita ang situation sama sa perspective sa Ginoo. Wala nila nakita ang sitwasyon na kaya di ay
sa kapabilidad sa Ginoo. Apan itan-aw nila ang maong sitwasyon base sa ilahang kakayahan. Nga kung sila ang masunod, di gyud sila makasulod sa promised land. Pero kung ang Ginoo unta ang ilang gitan-aw, makasulod gyud unta sila sa promised land. Ingon pa, although the Lord had demonstrated His power through the miraculous deliverance from Egypt and the parting of the Red Sea, all this was forgotten in the face of what they perceived as an insurmountable obstacles. Ang nakita nila, ang dako lang kaayo nga problema, nga naa silang atubangan, o wa nila nakita, nagiluwas sila sa Ginoo, pagpagawas sa promised land, o gani, gipikas pa sa Ginoo ang Red Sea, aron lang gid sila makaabot dito sa wilderness, o makapadulong, o musangpo sila ngadto sa Jordan, and then haduol na sa promised land. Wala ni makita sa mga tao. Ang nakita nila, ang gabundok-bundok na problema, tungod aning balita, aning napulo kay espiya. Only 2 of the spies believed that the Lord would empower them to conquer the land. Now, if God has empowered Egypt or overpowered Egypt, surely He could overcome the people of Canaan. Ning panahona, mas powerful ang Egypt kaysa Canaan. Now, kung na-overpower sa Ginoo ang Egypt, kaya niya i-overpower ang Canaan. Kaya niya i-overpower ang Canaan. Kung nakaya sa Ginoo na i-overpower ang Egypt, kaya usab sa Ginoo ang Canaan. Kaya lang wala nakita ni sa mga tao. Wala nakita sa tao ang kakayahan sa Ginoo. Higala igsoon, kung mapakyas ka sa pagtan-aw sa gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi kaniadtong panahon, or even atong before pa sa COVID, maluya gid ka karong panahon na. Maminaw kag balita, mutan-aw kag balita, mamasa ka og balita, maluya na ka. Kung mapakyas ka sa pagtan-aw sa gahom sa Ginoo na gipakita niya kanimo before pa sa COVID. Pagtan-aw lang nimo sa imong sudlanag bugas, wala na sulod. Pagtan-aw nimo sa imong pitaka aron palit kag bugas, wala na kay makuot, maluya jud ka. Pero kung tan-aw nimo ang kamaayo sa Ginoo, ang gahom nga gipakita sa Ginoo sa imuha atong before pa sa COVID, sigurado ako na kaya nimo ma-conquer kining crisis na ato ang gisagubang karong panahon. Another one, failure to see circumstances from God's perspective. Mahimong ma-feel ang imuhang faith diya sa Ginoo kung mapakyas ka sa pagtan-aw sa imuhang mga pagsulay na giagian sama sa pagtan-aw sa Ginoo. Manang kung mutan-aw ka sa imong problema karon, gamita ang panan-awon sa Ginoo. Ug dili ang imuhang kaugalingon na panan-awon kay base unya maluya ka. The Israelites look at the giants and fortified cities through human eyes. But Joshua and Caleb saw them through the Lord's eyes. Maunsay kalainan? Ang napulo kay espiya, ilang gitan-aw ang mga problema dito sa Canaan, pinaagi sa ilahang tawhanon na mga mata. Pero si Caleb ug si Joshua, nakita nila ang maong na sitwasyon sa Canaan sama sa nakita sa Ginoo. Higala igsoon, kung dili nimo gamiton ang panan-awon sa Ginoo sama sa pag-iingon, kung unsa ang nakita sa Ginoo sa sitwasyon karon, kung dili nimo na siya bakita, maluya, mapakyas di ka sa imong faith sa Ginoo. Manang hagiton kay ikaw, bisag unsa pa kalisod kining atuang nagian karon. Na may kahadlukan na COVID, mugawas ka, mahadlok ka. Pero wala kay choice. Basta kailangan na gid mo mugawas. Kung di pud ka manarbaho, wa pud kay makaon. So, doble ang imuhang gibati. Kahadlok sa COVID, then kahadlok po sa kawaladon. Now, kung tan-awon nimo kini ng mga sirkumstansya karon, base lang sa imuhang tawhanon na panglantaw, maluya jud ka. Pero hagiton kay ikaw, sunduga si Caleb ug Joshua, nga gitan-aw niya ang maong sirkumstansya sama sa nakita sa Ginoo, sama sa pagtan-aw sa Ginoo. Katapusan, focusing on the obstacles rather than on the Lord. Ayaw tutok tira sa obstacles, kundili tutok sa Ginoo. Nganong mapakyas ka sa imuhang faith diha sa Ginoo? Tungod kay mas naka-focus ka diha sa obstacles, dira sa problema kay sa Ginoo. The people could only see defeat and death ahead,
because they saw their problem as bigger than God. Unsay nakita anin mga tawhana? Nahimong na-fail sila sa ilang faith na sa Ginoo tungod kay nakita nila ang sitwasyon nga kapildihan o kamatayon lang ang nagpaabot kanila. Na kung musulod sila sa land of promise o sa promised land, ilang nakita na ang kapildihan nila o ang ilahang kamatayon. Og napakyas sila nga mas dako pa di ay ang Ginoo kaysa maong problema nga naa sa Kanaan. Higala igsuon, tan-awa ang mga sirkunstansya o problema nga gamay og tan-awa nga mas dako ang Ginoo kaysa mga obstacles na imuhang nagian karon. Now, instead of looking ahead to all that God had promised them, they look back to Egypt. Imbes inumduman nila tong saad sa Ginoo, mga gihimo sa Ginoo kanila, mas ilaha pang gitan-aw pagbalik ang Ehipto. That's why miingon sila, mas maayo pa na mubalik kami ngadto sa Ehipto. Now, what they failed to recognize was that the Lord was bigger than giants and stronger than walled cities. Napakya sila sa pag-recognize sa Ginoo, pag-ila sa Ginoo nga mas dako kay sa mga higat dito sa Kanaan o mas kusgan kay sa mga wold or mas lig-on kay sa mga paril dito sa syudad sa Kanaan. Mao ni ang wala nakita sa tao o sa mga Israelites nganong nahadlok sila mosulod sa Kanaan. Kala igsuon, kung unsa man kadako kining problema karon, mas dako ang Ginoo. Mas dako ang Ginoo, mas gamhanan ang Ginoo kay sa corona o kay sa virus or kining COVID-19. Mas gamhanan ang Ginoo, mas dako ang Ginoo kaysa kawalad-on na imong giatubang. Ayaw tan-aw sa mga panghitabo karon kundi tan-aw sa Ginoo. Ilha ang Ginoo labaw aning COVID-19 o ni ining krisis nga ato ang giatubang karon.